Okay na? May gabi na itong tanan sa masagyapon. Ano yan sa kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung sa masagyapon ako sa kanunay nga naghinaot sa tanan kaninyo nga naa sa sulod sa panimalay nga mamati karon ni aning mga mensahe. Nga ang Dios kanunay mag-abli sa ato ang tagsa-tagsa kasalabutan aron makasulod kani iyang bala nga pulong sa matag usa kanato. Kung maghinaot nga sa kanunay naamo sa maayong kahimtang uban sa inyong pamilya sulod sa panimalay. O ang Dios manalangin unta kanatong tanan sa kanunay. O sama sa gihapon sa ato ang pagkinabuhi. Nang atong pagkinabuhi nining kalibutan na nagpuyo ta sa kalibutan. Dunay mga obligasyon mo trabaho para mabuhi. Mo trabaho para makatuman dito sa katungdanan. Kung ikaw padre di pamilya, mo na katungdanan nga maninguha aron isuporta sa pamilya. Ina na itong pagkinabuhihan ay natanan sa Dios. Makita na to ang dagan sa kapanahunan, sistema nga dunay mga leader, dunay mga ubos, kinitananhan ay na siya nga gikan pinakaubos ngadto sa pinakataas. Nasayran ko lang na pinagi sa kasulatan. Kanitanan abilidad sa panarbaho. Gihatag sa Dios aning kalibutan na aron magamit nato sa matag usa sa atong panginabuhi. Panagat, pang-uma, sa nagkalain-lain nga kahibalo sa manang konstruksyon pamanday. Kung kita dili ta magpakabana o pakisayod sa atong kinabuhi, bahin sa mga espirituhanon nga mga butang, ang atong hunahuna kalibutanon lang nga inana lang nagtrabaho ta ana. Pagkahuman, maglingaw-lingaw, ug asa gusto nga moadto. Labi na og hamugawi ang atong panginabuhi. Makapatuyang sa mga lugar nga adtuan kung doon na may ikagasto, makaadto sa mga nagkalain-lain nga lugar inana. Inana atong kinabuhi. Moro na atong ilit niya, wala ta masayod nga daghan di ay takaayog angayan nga masayran. Sama ka nako, ingon ana gihapon. Lipay-lipay lang sa kinabuhi ug asa ta gusto nga moadto og lugar nga malingaw. Ug unsay buhaton nga makalingaw, buhaton pud na siya. Usay makabuhat pa kanang pulos kalibutanon nga mga buhat unya. Sukuhay na dahil sa kaubuton sa Dios. Mo nang atong pagkinabuhi. Sama anang atong pagpanarbaho. Nga ang mananagat mag-uuma. Nagkalain-lain. Sa una pagmatngon ako buot, pagsugod nako pagkabatanon. Labi na kong mag-edad na kaog 15-16 nga to kanang mag-ulitaw ka na. Moatubang ka og mga tao, musagol ka sa mga tao, nagkalain-lain. Ang atong mga makita, doon ay mga tao nga mayong kahimtang, doon na po yung mga ubos kahimtang. Sama sa akong kahimtang, ubos magid kay may kahimtang, kay pobre man eh. Mo ni atong makita. Hangtod, nakatuon ko pagunahuna kabahin aning kinabuhi sa tao. Dito na ko nasabtan nga kitang tanan, ang tanan nga abilidad gikinahanglan na sa matag usa nato. Sama sa usa ka mananagat. Ang mananagat nagkinahanglan og produkto sa umaga para makaon. Ang mag-uuma po nagkinahanglan po sa mananagat kay mukaon po siya sa abot sa mananagat nga mao nang isda. Iyon ano lang sa simple na kay ako nakita ang pinaka-importante kana mang mga tawhana. Kanang nanagat og nag-uma. Kay mao man na siya ang magbuhi sa komunidad, sa syudad, mao na siya ang nagbuhi. Mao na inig ila-ila sa mga tao sa una, maghiskot og mga kahimtang. Inig ila-ila mo no sa imong trabaho, mag-uuma lang in taon inana mo na siya ako madungogin ako na. O bisan ako mismo. Ila-ila sa imong trabaho, mananagat lang in taon, anay kinabuhi, tinobre. Kay
agi man kog panagat, agi sa kog uma. Inana ako nakita, motong sa nagdagan ang panahon nakita nako, mo nag-iingon ako ganina nga, dito nako nakasabot, nga ang pinaka-importante nga mga tao, kanang nagtrabaho sa yuta, kanang nagmuagtog dagat. Sa ako nakita nga panginabuhi nga pait kayo ang panagat. Kami hinumdum ko sa una labi na inaron mga bulan sa Agosto tinghabagat. Kusog kayo ang balod mo nang dili ko kagwanta sa una. Di ko kagwanta aning dagko kayong balod magsuka-suka ko ana. Inana ang kinabuhi unsa kapait. Masugatan nimo hangin, ulan, kusog, hantod malunod pa amo sakyanan sa kayan sa una. Pero naay panahon nga bisan pag purting kusuga ang ulan, muhigda ka makatulog ka gihapon, sampungan lang ang dunggan nga di masulan og tubig. Unya mamatikdan nimo, mamatikdan ako nga ang sakayan hapit na pud mapuno. Hawas na pud sa tubig. Dito na ko nakita unsa kapait ang panginabuhi ng mananagat. Unya nakita nako importante kayo sila. Kay mao man magbuhi sa mga komunidad, siyudad, sa mga lungsod. Unya nakita nako ang mga nanagat magkaon lang sa mga isda nga mga kanang mga ubos ng isda pareha ng mga pata, kanang banghutin, kanang mga dili mahalin nga mga isda mo nagikaon. Unya ang mga kwartahan nga dili kay balong managat mo nagkaon atong mga mahalon kay nga isda. Dunay kalainan buhong kayo. Sa klase sa bugas, ang kaunon sa mga pobre, mais-mais inana nahitabo. Ang mga kwartahan mo kaon og kanang pinaka taas og kalidad nga mga pagkaon. Muna ako nakita kalainan. Hangtod nagdagan ang panahon, nag-anam-anam ko og sigig tanaw. Hangtod nakat-on ko sa kasulatan. Dito na ko nakita nga kita di ay mga tao pulos di ita nagtinabangay sa matag usa nato tungod sa ato ang nakatunan nga trabaho. Una mananagat og mag-uuma. Dako kay gitabangan ang komunidad, dako kay ikatabang sa syudad. Tungod kay ang abot gikan sa mag-uuma dalhon ngadto sa syudad. Ug mao ay magsuporta pagkaon, mananagat mo na siya. Mao ni ako nakita. Unya ang mga mananagat nagkinahanglan po na sila nga mo kuwag business sinina. Mo to nakita pud nga ang nagbuhat aning mga sinina nagkinahanglan pagkaon, nagkinahanglan po siya sa mananagat. Ang mananagat po nagkinahanglan og sinina. Mo to nagkinahanglan po sila sa magbubuhat ani. Mo to hangtod tanan nga naghanay ana ako nakita. Kini ako nagisulti tinuod kung ikaw motuo ka, makita na nimo. Pero kung kita nagkinabuhi lang ta nga kalibutan dili na to na makita. Ingon ana ang hanay tanan sa kinabuhi. Driver. Sama ning mag-drive og pedicab, ako nag-drive lang og pedicab. Akong maobserbaran nag-drive kog pedicab og bisan ako nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nga mura lang kanang trapo lang ni mga driver og pedicab. Mahinumduman lang og gamiton inana. Unya napay mga pasahero, napay makasakay nga murag kanang tan-aw nga ubos kayo, pero ang tinud ubos gina tinud kayo. Ingon ana ang kinabuhi. Muna magtan-aw ko kasagaran ang mga maayong kahimtang mo'y maka-minus og maayo sa maong trabaho. Inana na siya. Wala ko makasabot nga unsa di ka importante inana ako lang moingon lang ko sa kong una nga inani kay mao man trabaho ubos. Pag-abot sa panahon, kadtong panahon nga naay mga strike. Dito na ko nakita mura kog na nabuka akong mata. Dito na ko nakita nga kana di ay nagserbisyo sa syudad sa mga lungsod nga naghatod og mga pasahero pero tigid ay nang dako ang serbisyo. Kay nigawas ko niya layo man ang amo ang
gipuy-an sa palengke. Dito na ko nakasabot nga kanang pag-uli ang mga tao magsig bagulbol naghulat og sakyanan. Dito na ko nakita og unsa ka importante kanang nagserbisyo. Pero dili ang tungod ana nga nagserbisyo. Ang kana pong nagserbisyo wala pod mahibalog kung unsa ka importante ang pasahero. Pero kung dili ta kanang mag-ingon ta nga wala ditay kahibalo nga kanang formal o espirituhanon bahin sa Dios, dili na to na siya makita. Ang ato lang bisan lang gani driver pili ka manghambugiro man kayo mapatason kayo. Ina na to makita. Tungod kay inana man ang kalibutanon nga pangisip. Yun na. Mo to nakita nako nga nakasabot ko nga purti gining iprotatiha ang atong tagsatag sa kahibalo. Sama ng vulcanizer. Makita nimo na ang mga tao nga kanang murag wala maanda ang trabaho, hugaw ang ilang trabaho tan-aw nimo. Murag pug tan-aw nimo nga way bili. Pero purti importantiha kay ini kaplat sa imong ligid mangita man kana nila. Bisan pag unsa ka kadato. Pag abot sa panahon nga maplat ang imong sakyanan, mangita gihapon ka atong magtrabaho ka ng bullshit nga magkahugaw-hugaw na sila. Pero sama sa kong ikasulti kung kalibutan nung dili na to na siya makita. Kaya nga itong hunahuna na amanta sa taas. Sama anang nangumpra o ka ng mga produkto sa uma. Makita na ko na pagmatko na kong buot na ay mga kargador. Maglukdo ato mga sako kato sa unang binandahan nga dagko kayo. Mao'y magpasaan ato ikarga dito sa truck. Unya doon na pa yung mga kanang mga amo nga usog kay mga saba. Gisulti na ko na kinikat tinuod ni sa ato ang kinabuhi. Ako nakita ang kanang nagnegosyo kung walay moalsa sa ilahang mga produkto nga ilang masuhulan, dili gihapon na sila kalihok. Unya kadto po nangalsa nagkinahanglan po to og amo kay mao man toy musuhol sa ilang kusog para po makakaon. Unya kadto pong nag-alsa mao po toy nagpaasinso og maay sa mga nagnegosyo. Sila mo'y nag-alsa sa mga produkto bugat kayo. Kaya wala may nagtao nga nagnegosyo nga siya pa'y mangalsa, siya pa'y mag-drive dili na wala kay makita na. Doon na siguro ka nang maulay pagsugod na nga murag ka nang gitawag og inato. Pero pag abot sa panahon nga naa kay mga kuan dito nga pikas na po kay tindahan pikas na kinahanglan na kaog tao. Sama na dako kayo mga kompanya. Makita nimo pag open sa ilang mga negosyo mag-hire og mga tao. Unya katong mga tao nga nagtrabaho mautos siya naglihok para ang negosyo nimo musyo up na siya. Mo nagikinahanglan nga kita makat-on kita sa mga espirituhanong nga butang. Kay para dili ta mahimong mapahitason. Kanang makasabot kita sa atong pagkinabuhi. Tanan gikinahanglan nato ang matag abilidad nato matag usa. Walay nakawang ana og walay bisan unsa nga abilidad sa tao. Walay makasayang ana tanan gikinahanglan na sa matag usa ka tao. Kay nagtuyok na siya. Tanan nga kahibalo. Mao na dito nako nakita nasabtan ako ang buhat sa Dios. Nagibuhat na tanan mga kahibalo ana. Aron magamit sa pagkinabuhi sa tao ning kalibutan sa mga improvement nga mga panginahanglan mo na nga naay mga trabaho bugat mag-drive sama anang ikaw doon na kay truck doon na kay daghan nga truck sama ng boss makinahanglan ka sa mga driver kadto sila mo'y maglihok sa imong negosyo mo na nga ikinahanglan lang sa
matag usa nato makat-on yun ta pag kinabuhi nga dili lang sa kalibutanon nga panghunahuna nga kinahanglan yun ang tao nga makahupot ani para makat-on ka makita nimo tanan kanang akong giingon nga wala nimo makita kaniadto. Ug siya mo'y maghatag og kalampusan sa plano sa tao. Mo na dito nako nakasabot pinaagi aning kasulatan. Mo na nga ngano nga nagaingon ko nga kinahanglan mo basa gyud ta aning kasulatan kay porti ta daghanang makatunan. Madili gyud nato makuha ni bisan kinsang tao. Hasta ni mga mensahe dire. Mo na pagkakataon ako sama anang mga tao sa lasang kana inigtan-aw na to na sa una makakita ta mabaguhan ta maignorante ta sa ilang mga kinaiyahan ilang mga batasan ato makita unya ato makita gitawag na to sa ignorante inosente nganong naama na sila pagbuot na sa Dios nganong naa na sila ang tanan nimo makita tanan gibuhat sa Dios dunay katuyuan. O wala ko kabasa sa kasulatan, dili gihapon ko kasabutan ang anong naa na sila. Kay dili sa kasulatan gihisgutan na siya. Nga pagsanay kamo, uglop ka ninyo ang kalibutan aron ang mga mananap inyong madumina. Kay kung mudaghan ang mananap, basin og ang mananap na mo'y mudumina sa tao. Mo na di nga ngano nga naana sa lasang sila, usag gihapon na sa mga laraw katuyuan sa Dios. Mo nagisulti nako na ang tinuod, nakita nako na kay nagsulti man ang kasulatan ana. Mo to didto nako kasabot nga nganong naana. Sama anang kanang mga badyaw. Makita nato na dito sa pareha ng mga pantalan nga ang mga tao itsahan og sinsiyo mo nila nagupuro na nila bisan pa ang mga bata. Mo nang tungod kay nakat-on na hibalo no ko na magtan-aw ko. Nakita na ko nga sa ilang kinabuhi nga naa sila dito malipayon sila. Pero ang mga ignorante nga mga tao sa ditsong istorya ang mga ignoranteng tao. Ilahan ako peligro, mayo sila peligro. Wala ginahuna nga nagbata sila anang lugar naanad ang mga bata. Bata pa kay musawom na dito. Ang mga ignorante na nagasulti. Unya, madungog na ko nga ilang papahawaon dito sa mao mga trabaho tungod kay peligro ko no. Ingon ana lang ang kahuyang o kakulang sa kahibalo sa tao. Mahitabo na siya. Pero kung makat-on yun ang tao aning mga bahin sa kabahin sa Dios. Mo na nga wala kay kabalaka sa imong kinabuhi. Masayod ka sa tanan nimong gimbuhaton. Kay gituluan man ka dire. Mo na nga kanang tanan nga akong ipangsulti. O wala ko kabasaan ning kasulatan dili na ko na siya masabtan tanan. Mao kanang mga propesyon aning kalibutan nga maghunahuna nga magdumala tinuod na sa kalibutan magamit na. Pero mo nagiingon sa kasulatan nga ang usa ka naso, ang usa ka pangulo nga gigiyahan sa Dios magmalampuson. Mao na nga sa pagpanahon sa mga hari nga mahisgutan. Una si Solomon mo'y maghatag na og usa ka pattern sa mga mahimo nga mga leader nga
Pag-abot sa panahon nga si Haring Solomon, siya mo'y himuong hari sa Dios kay puli sa iyang amahan nga si David. Batanon pa kay siya atong mga panahon na. Wala siya moduol libisan kinsang mga tao nga maalamon aning kalibutan ug mangayo siya og tambag dito. Na para tudluan siya unsaon pagdumala. Dili sama aning kalibutanon. Nga daghan kay sila gitun-an nga sa kalibutanon naay mga libro nga gitun-an ug unsaon pagdumala. Pero nakita nato og unsay resulta sa pagdumala. Moto si Haring Solomon kay siya man ang gipuli nga hari. Unsay iyang gipangayo, niduol ba siya og mga tao aron mangayo niya og mga tambag aron tudluan siya og unsaon pagdumala ang nahimo siyang hari. Ang gipangayoan ni Solomon og kaalam, nangayo siya sa Dios. Nihangyo siya sa Dios. Basahon nato ni dire. Paminaw nato ni siya og unsay pangayo ni Haring Solomon. Kini usa ni siya mga pamaagi nga makaton ang tao nga ang pagdumala dili sa kalibutanon nga pamaagi kundi ang Dios mo'y magiya ani nagikinahanglan mo ni unang hari diri mas unang hari mao ni siya paminawa og unsa ang gihimo ni Haring Solomon. Muni nga atong mabasa nangay si Solomon og kaalam. Hintay mo to sa muni. Muni nga atong mabasa. Paminawag maayo, basahon ako. Usa ni siya pinaka-importante labi na sa mga tagdumala. O usa gibasa ko lang ni siya para kitang tanan makatuon masayod og unsa kabililhon kaning nasulat. Ug dili gini makuha sa tao. Dili makuha sa tao ug dili puno ikahatag sa tao. Kung kita magbasa ani, mosulod sa atong unahon na uli makakuha na. Makatuonan nimo ang tanan. Mao na nga giingon bulahan ang mabasa ug ang mamati basta motuman sa nasulat. Ug mo ni atong mabasa Pinaagi sa kaminyoon ni Solomon ngadto sa anak sa hari sa Ehipto, nakig-abin siya sa maong nasod. Gidala sa hari Solomon ngadto sa Jerusalem ang iyang asawa hangtod nga natapos niya ang pagtukod og iyang palasyo, ingon man ang templo sa Ginoo ug ang kuta nga naglibot sa Jerusalem. Ang mga tao nagpadayon paghalad diha sa mga halaran nga dito sa mga bungtod tungod kay wala pa may templo nga gitukod alang sa Ginoo. Nahigugma sa Ginoo si Solomon og nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David apan nagsunog siya mga halad nga mananap og mga insenso dito sa mga nagkalain-laing halaran. Usa ka adlaw ni ana miadto si Gideon si hari. Usa ka adlaw ni ana miadto sa Gibeon ang hari aron sa paghalad kay dito man ang labing bantugan nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad og ginatos ka mga halad dito. Usa ka gabi ni ana samtang dito siya sa Gibeon, nipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. Miingon si Solomon, gipakita mo sa imong sulugoon nga si David nga akong amahan ang gugma mong walay paglubad kay nagmatinumanon man siya kanimo. Busa wala ka mo hunong pag higugma kaniya og gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw.
ug karon o Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ili sa akong amahan nga si David, bisan tuod batan-on pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad aniya sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando ni ining maong katawhan nga labihan kadaghan. Mo to gipangay ni Solomon ang kaalam mo. Gikahimutan sa Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo ug dili ang taas nga kinabuhi o bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangko ni bisan kinsa kaniadto sa umaabot nga panahon. Ihatag ko usab kanimo ang wala mo pangayua nga mao ang bahandi ug dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi kanimo. Ug kun sundon nimo ang akong kabubuton ug tumanon ang akong kasubuan sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, lugwayan ko ang imong kinabuhi. Mao ni gipangay ni Solomon. Mao na nga sa kasaysayan sa paghari ni Solomon, dito mabasa na nimo. Sa panahon sa paghari ni Solomon, wala nay sama nga kalinaw adtong panahon na. Tungod kay ang Dios nag-uban man kaniya. Kay dito man siya nangayo og kahibalo sa pagdumala. Mao nang ang tanang mga tao ato walay pobre, tanan dunay mga tanom nga parasan, dunay sila mga tanom nga tanan nga gikinahanglan sa tao. Walay pobre sa iyang kapanahonan. Unya linaw kaayo ang nasod sa Israel sa panahon sa paghari ni Solomon. Mao ni siya ang usa ka pattern na siya nga gikinahanglan na sa matagdumala. Kay sumala sa ako nakita, kining tagdumala, sama sa usa na to nga mahimo nga leader sa usa ka nasod. Sama sa Pilipinas lang atong hisgutan. Kay ni amanta sa Pilipinas. Ang usa ka leader nga nahimo nga gipili nga pinakataas nga leader. Nganong pakyas ang mga pagdumala nga dili makita ang kaangayan. Adto mangayo og tambag sa mga tawo nga ubos niya. Ikaw na ang ginapili nga pinakalabaw sama sa Pilipinas lang. Ikaw na ang gipili nga ikaw may pinakalabaw sa tanan tao sa usa ka nasod. Unya adto ka mangayog tambag sa mga ubos nimo. Usa lang ang gipakita diri sa hustong pamaagi. Mao na nga gikinahanglan nga ang mahimo nga leader, gikinahanglan yun didto sa Dios mangayo og kahibalo og unsaon niya pagdumala ang iyang nasod. O mo ni gipakita dire. Mo nang mabasa nimo dire nga ang mga nasod nga gigiyahan sa Dios, ang pangulo nga gigiyahan mo na magmalumpuson mulang karon. Nindot kayo ang ilang pagdumala mo nagikan ani mga hari dito mabasa nimo. Hangtod nga mupuli ang kanang wala mo ila og Dios. Dito nakita ang kalainan. Ug mao po na ato makita sa ato ang sistema sa kalibutan. Muna nga ang atong kahibalo, aning kalibutan na. Iya lang na sa kalibutan, pero dili gid ka makabaton og husto nga kalinaw sa kinabuhi, kanang tinuod nga kalipay. Sama anang giingon, nalikay ang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi wala sa mga butang nga imong nahuptan bisan unsa ka pakadato. Usa na sa sistema nga nganong gikinahanglan ang tao nga dunay makatunan aning kasulatan. Mao na nga nganong giingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Basta mutuman sa naisulat. Tungod kay naa tanan diri ang tanang pamaagi nga mahimo sa tao aron maangko nato ang saad kalinaw sa kinabuhi. Mao na ang gikinahanglan nato. Mao na nga nganong nagsigi kog agda nga kinahanglan kita nga magbasa aning kasulatan.
Una kanang gitawag og relihiyon. Gisulti diri ni Kristo nga maghinapos ang kalibutan daghang mga mini mga magtutudlo mini nga mga propeta. Mo ni giskutan. Mo nang gikinahanglan nga muusisa gid ang tao. Usa na siya sa mga kabahin, gikan na sa giskutan ako pagsugod gikan sa atong pagkinabuhi. Ug hangtod na diri na sa atong pagkinabuhi nga naa sa makatunta sa paagi sa Dios. Mo nagikinahanglan nato nga makat-on yun ta diri. Kaya kung makat-on na ta ning pagkinabuhi diri, tanan nga gitudlo kung ang tao mahimo ng espirituhanon. Makabaton ka og kalinaw sa imong kinabuhi. Kay kanang sobra nga pagpangandoy ambisyon, mao ni makapahimong dautan sa tao. Kay ang kwarta usa man na kalitag ug daghang mga buang-buang nga nangahulog na nalitag. Mo na ito makita sa kalibutan. Mo na giingon ni Kristo nga dili mahimo ang tao nga makapaulipon sa duha ka agalon, sa Dios ug sa bahandi. Kay ug asa gani ang inyong bahandi ito apon inyong kasing-kasing. Mo na mong limbong aning kalibutan na. Pero sa kalibutan, mao na ang mga taong kalibutanon, maulipon din na. Sama ka nako kaniadto, inana lang mga ambisyon. Pulos pangandoy sa kinabuhi. Pero pagkasayod nako sa kamatuoran, dito nako nakita nga kikinahanglan gid ang tao makat-on ani. Kay bisan unsaon nimo paningkamot, kanang giingon diha sa 16:26 sa Mateo. Na nag-ingon diha, kung si kapuslanan kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan apan mawala imong kalag, wala. O wala ikabugti nimo aron mabawi ni. Ang bahandi dili siya magamit. Mo na angayan nato na siya nga masayran. Mo na kasagaran ang mga tao, dili tanang tao nga sapian mapahitason. Kaya ako nakaobserbar man ko ana. Ug dili pud tanan mga tao nga pobre mapaubsanon. Kay portin naghanap pong pobre nga bisag way kwarta may pahitason kayo. Inana lang na siya nga atong makita. Kaya mahinumdum ko sa namasahero pag og single, tapok may mga kauban, daghan ni. Pag abot sa init, kanang wire sa kuryente, hasta nang kanang sa mga dining telepon, dagko man ang mga wire. Musilong mi dito. Maglinya mi kay para malandungan lang atong wire, malandungan lang gamay kainit. Mao tong masudong na ko ang akong mga kauban, magkatawa ko. Na mo istorya ko nga. Kini atong kinabuhi. Ubos sa kay ni, magtanaw sila sa tuwa katawan man tatungod kay ubos sa. Pero bisan ta ka ubos ani. Inani ang atong gitrabaho tanaw di ba mga bugiro gay gihapon ta manulti mapatason kayo. Mo na mga tawa sila. Tinuod, tungod kay tinuod na siya. Inana ng tao magkinabuhi ta kalibutanon. Pero kana siyang tanan mausab na siya. Kung magkat-on ta aning kasulatan, kung muusisa ka sa kasulatan, makahibalo ka og unsa hinungdan nga nganong nga naingon ana ang tao. Makasabot ka. Og dito mura ka og kanang nahinanok unya nakamata. Pag mata nimo lahi nang imo nakita. Kahayag nang imo nakita. Di sama anang kalibutan nung tanga inibangon na to, mao na to, balik sa trabaho. Pero kung espirituhanon lahi na siya. Lahi ang panghunahuna sa mga tao nga espirituhanon o mga kalibutanon. Sa pagpanulti, lahi. Mo na nga nga importante gid nga makat-on ani. Muna sama sa inyong nabati o nakita aning akong programa sa Facebook o sa YouTube. Nakita niyo dire wala ko gipresenta nga kami pundok unsa nga pundok.
wala ko'y gipresenta nga ako tinuod kami ang husto. Makita ninyo kini mensahe lang akong basa. Kay kini mauni ang magatudlo sa tanang tao. Muna sama kanimo karon, namati. Mulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Sama kanimo karon nga nakabati ka og unsa ang nasulat. Katong akong gipanulti daghan kay nga nasulat ato pero wala na nako nagibasa. Mo na mabulahan ang tao. Makabaton ka og kahibalo nga dili ikahatag sa propesyon aning kalibutana. Kay ang kasulatan nagaingon man, kay ang kaalam nining kalibutana binuang alang sa Dios. Mo na nga diha naka makat-on og unsa kabililhon ang pagpamati sa mensahe sa Dios. Mo magani na nga sama na makasaka ko sa balay. Kay kini puti man gyud daghanang naay mga inaning kasulatan Bible nga naa sa balay. Makita na ko mo lang naginaghalan lang na nila diha. Unya mo na ako yung kasulti nga magtan-aw ko. Muyon ko nga may kinaaman kasulatan dire. Siya naalagyan ako. Iko kana naghulat gina niya, naghulat na nimo kano sa nimo abrehon kay tudluan ka na. Pumutuo ka na ko daghan ka kaig makatunan. Naghulat na ko kano sa nimo abrehon kay tudluan ka ug unsaon pag kinabuhi. Mo na ang tinuod. Sama ka na ko. Pagsugod na ko basa aning kasulatan. Naghigda-higda ko aning bangko. Naminaw ko anang kanang naa sa radyo, sa TV, nagtanaw-tanaw ko kanang gitawag og relihiyon. Naigos ako mga mata katong Bible dito sa gipatong dito sa ibabaw. Naabog-abogan naman gani itong maayo tungod sa kadugay nga wala dito matandog. Mo'y nakita na ko sa akong mga mata. Mo to nisud sa akong hunahuna nga basahon ako. Dito ko nagasugod og basa. Hangtod nga Tagalog man to, nipalit ko og kaning kaugaling nga ginatong pinulungan nga Bisaya mo akong ipalit. Mo to sina ko basa dito. Mo to pagbasa nako dito nako daghan ako nakita nga nganong inaani man iya lahi man ang dilang sa mga pagtulunan dito nakamasayod. Nganong gitudlo ang wala gisulti diri sa kasulatan. Ang naa sa kasulatan nga gipalikayan, gibuhat. Kunya dunay mga katarungan. Mo to dito nako sigo basa hangtod uban sa pagpangayo. Pangayo sa Dios nga hatagan ko og kanang pagsabot. Pero di gid makawang kay papangayoon man daigid ka sa Dios. Motong sigo basa hangtod nahuman ako, dugay kay ako nakahuman ani basa. Kay wala ko ni gibasa nga maglaktaw-laktaw, gibasa ko ni hinay lang mugbo lang akong basa niya, mahinumduman lang ako tutuon agian. Nga mo ni kamubuton sa Dios mo ra kanunay akong yunahuna. Hangtod nagsikog basa. Pag abot nako sa tumoy dito nakita nako. Ngano man nga sukwahi man ang tanan nga ako nakita. O mo na gisulti sa kasulatan. Maghinapos ang kalibutan, makita nimo ang tanan nga ilanan. Hinapos ang kalibutan, manungha ang daghang mga mini magtutudlo o mini nga mga propeta. Mo to dito ka nakahibalo. Makita na nimo. Unya ang mga buhat ana mga tawhan na pulos ni gid pagbugal-bugal. Makasabot na ka ana. Moton dito na ko nakita nga puti na kong pasalamat nga gitagaan ko og higayon nga gikaluyan ko usa sa pagpasalamat nako nga gikaluyan ko sa Dios. Mao nang nagdagan ang panahon siko ba sa hangtod mukuan ko og mga tao nga pwede ba nga moadto sa inyo nga maminaw ta sa mensahe nga gitudlo sa Dios pinagi sa kasulatan. Wala gibisan usa ka tawo nga modawat. Daghan mga katarungan.
Mubula kay panahon kay para lang mapukaw ang atong salabutan ba, mapabuka ang atong nahuna para makasugod pagtuo, para ma-interest ka na og pagtuki kay importante mo yung di na kayo nga makabuhat ana. Wala ko na wala gyud tawo mo dawat unya usahay dunay mga istorya nako. Maghisgot ana. Unya pagkahuman magpasalamat nga salamat kayo pare nga nakahibalo ko sa bahin sa kasulatan kay nadugangan ang akong kahibalo. Nadi si kahibalo. Unya ang kasulatan gidugang lang siyang kahibalo. Ina na ko nakita pero wa ko magsabot nga pagsulti nako ano nagbibiya pagtamay. Kung unsa ang gisulti sa tao mao ra pud ang akong gisulti niya. Nakita nako nga siya na kahibalo ug ang kasulatan idugang lang ang kasulatan sa iyang kahibalo. Ingon ana ang makita nako. Motong di ko gunahuna unsaon man ako pag pamaagi. Hangtod nga ako mga anak giingnan ko nga may pa mo gawas ka diya sa Facebook. Di ko pwede ba diya na? Ingon ako, pwede makadiha. Iko, unsa man ilang mga buhat niya? Pareha gud gyapon na motongitan ako, kuyog na ko kung mga apo nga mga gagmay kay maay naman silang mo-operate anang internet. Gitanaw na ko dito. Ang ilang buhat personal aktual mauro gyapon ana dia. Iko dito nagkatawa ko. Dito nagsugod ako na Ginoo inani. Nya dunay nagkuan akong igsoon giingnan ko nga dili ka ma-question diha nga mo gawas ka dinha anang kasukuan. Daghan ra mo tan-aw na magi mo tan-aw. Di akong gitubag. Ingko kung magpataka lang ko og sulti, ma-question ko. Pero kung musulti lang ko nga ug unsa ang nasulat, musulti lang ko nga naa sa kasulatan, kung questionon ko, dili ko mo problema kay ang kasulatan mo saksi man din ako. Mora nga nganong dili ko giabot ko kanang dili ko mahadlok. Mo nang maglikay ko nga pataka og sulti pareha na akong iyo nga mga mini nga mga propeta manunga. Tinuod man na nga naa man na din sa kasulatan. Unya mailhan man na siya og unsaon na siya pag-ila. Mo na kung dunay mangutana walay lain tubag. Mangutanag kinsa naghatag nimo og awtoridad. Kinahanglan makatubag kana. Pero dili ikaw magtubag ang kasulatan. Kung mo tong ipalit kong cellphone, mo to nagsugod ko. Nakita na ko, hunahuna na ko, di ra ba ko maay manulti. Pero, wala gikinahanglan ang maay pagpanulti. Ang gikinahanglan nga musulti lang ka sa kamaturan. Mauri gikinahanglan. Kaysa maay kang manulti o nagpataka ka nagsulti, mo to ang kasulatan nagingon nga mas may paglaom pa ang labing buang ng tao kaysa magpataka lang og sulti. Unya, kanang giingon nga ang tao nga naghunahuna nga nasayod sa pagkatinuod wala masayod sa angay ni mahibaluan. Naghunahuna ko na. Iko maghunahuna ko nga na ako'y kahibalo masukway ko dire. Pero ang akong ginahuna nga ang tinuod kining nasulat tinuod gini og gusto. Unahuna ko digid siguro ko masayo. Mao na nga di ko basta-basta makasulti. Mao man gani na sa una nga pag-abot sa panahon nga makaatubang ko atong mga panahon na. Wala laing question bugal-bugal lang. Mangutana lang ko. Asa man basa ang imong gisulti kay di man ta makadugang ana. O dito na mo gawas na ng mga insulto, mga BIBI, nawa kay kahibalo inana na siya. Pero tungod sa pagtuo, dili gyud mapukan ina ana ang gahom. Kung mabarog ang tao ani. Kung mo ni gusto sa Dios nga daghang tao nga mudawat ani, nga mamati ani. Kanang giingon ni Apostol Pedro nga gitawag kamo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag.
aron magsangyaw sa kahibulungang buhat sa Dios. Unsa ang kahibulungang buhat sa Dios? Sama ng pagtuo nga matarong ka. Bag-uhon ka pinaagi sa gahom. Mao na kahibulungan nga buhat sa Dios. Mabago jud ka tungod sa gahom aning mensahe sa maayong balita. Pinaagi sa pagtuo. Mao na nga masabtan sa tao. Pag abot sa panahon nga makatuo na ka, makabato na ka, mahimo na kang espirituhanon, magpuyo ng espiritu sa Dios ngadto sa tanang magtotoo. Mao na nga ang imong unahuna gayran sa Espiritu Santo mo na makasabot ka na sa imong buhaton. Makasabot ka sa imong gitan-aw, makasabot ka sa imong gipamati. Dili sa tawhanon nga pangisip. Dili makuha na siya. Ang Dios gid mo imuhatag ana. Mo ni kalainan no. Sama kaninyo wa mo makadungog nga ug unsay akong mapundong gipresenta. Ang mga apostoles kaning akong gipangbasa nga atong gipamati mao gihapon ni ang gitudlo nila. Ug mo na nga sa panahon sa mga buhat sa mga apostoles, dito nagsugod kini sa mga buhat nga buhat na sa mga apostoles. Unsay kay nagtukod man si Kristo og iglesia. Mao ni diri sa buhat kung unsa ang kamatuoran nga gitudlo sa Espiritu Santo. Mo ni ang atong mabasa. Ug mao ni atong mabasa diri sa buhat 11:19. Mao ni paminaw natong maayo. Na sa panahon atong mga unang panahon nga ang mga Kristohanon gipanglutos. Unya kini si Apostol Pablo usa ni sa mga lulutos. Unya nahimo na siyang gitawag siya ni Kristo, gipili ug mo nang siya nahimo na pong magwali ngadto sa mga hintil, sa dili Hudiyo. Mo ni atong mabasa. Ang iglesia sa Antioquia. Ang iglesia sa Antioquia, mo ni atong mabasa. Mabasa na to diri sa buhat 11:19. Ang mga magtotoo nagkatibulaa gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot nga hangtod sa Phoenicia, Chipre ug Antioquia, apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Hinuon ang mga Hudiyo lamang. Hinuon adunay pipila ka mga magtotoo nga taga Chipre ug Cyrene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus. Ang mga dili Hudiyo. Muna na sagol nga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa iglesia sa Jerusalem. Musa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito og sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya og gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tawo puno sa Espiritu Santo og sa pagtuo og daghang mga tawo ang nakakabig ngadto sa Ginoo. Una apil na nanay mga dili Hudiyo ni. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakitaan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa katuig silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa iglesia o gitudluan nila ang daghang katawhan. O gitudluan niya ang daghang katawhan. Sa 26, mo ni atong mabasa o. Katawhan o sa unang higayon mo ni siya. O sa unang higayon ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia. Dito makita ni mo ni siya na ang kadtong mga iglesia nga gitukod ni Kristo ug unsa ang
gigamit pagtukod kining maayong balita kining ebanghelyo. Mo ni diri gisugdan ni siya og pangalan og Kristohanon dito sa Antioquia. Mo ni ato makita. Klaro kayo nga ang tanan nga nahimong katawhan sa Dios nagdawat sa maayong balita mao tong gitawag na og mga Kristohanon. Mo na makita nato na gikan sa Korinto ngadto gina sa gipadayag. Makita nimo nga mga Kristohanon, Kristohanon. Mo na nga ngano nga naay Kristohanon nga nakita diri nga gibutang nako kay mauna ang katawhan sa Dios gitawag og Kristohanon. Mo na nga walay nag-una ug walay nagsunod. Ug ang mensahe nga ilang gigamit kini gihapon kining akong gipagbasa mao gihapon ni. Ug wala sila magdala og pundok nga ilang gipresenta. Wala sila magdalag pundok nga moingon sila nga kami ang tinukod o kami ang husto. Kung dili kaning mensahe sa maayong balita ug mao gihapon ni kaning atong gipamati nga madungog ninyo nga mugawas ko aning akong programa. Mo nga panahon nga makat-on ta ug unsaon pag kinabuhi sumala sa kasulatan. Mao nga nganong gikinahanglan nga ang tawo mobasa para ka mabulahan. Nganong gikinahanglan sa tawo nga magausisa kinahanglan matuman na para ka mabulahan. Kay muusisa na ka, mubasa na ka, ikaw mo'y nagbuhat sa imong kaugalingong kaluwasan. O daghan ka kaayo og masayran nga dili gyud nimo madungog ni bisan kinsa nga tawo. Mo na akong babalik-balik nagsulti kay mao na ang tinuod. Hinumdumi sa makita niyo diri, balikon ako pag-ingon, ang inyong mabati ang mensahe lang sa maayong balita. Nga sama ra gihapon nga kadtong mga apostolis nga mo'y gisugo sa pagpanglakaw sa pagsangyaw sa maayong balita, mao gihapon ni ang atong gipamati karon. Mao na kung ang matag usa kanato mo dawat sama aning gitudluan nila diri nga ang mga katawhan namati o gitawag og unang higayon og mga Kristohanon dito sa Antioquia. Og dawato nato ni sama gihapon sa ilang pagdawat, may lakip ta aning mga Kristohanon nga nahiuna. Mahimo tang Kristohanon pinaagi sa pagdawat nato sa maayong balita nga gisangyaw sa mga apostolis. Mao ni nga ang kasulatan dili ni siya madugangan. Wala tay ikadugang ani kun dili igol lang tang mamati ani ug mutuman. Mubasa ug mao na nga mga tawo nga mahimong bulahan. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Kaya na ni atong pagkinabuhi sama sa akong gisgutan sa pagsugod nako ganina. Na atong kinabuhi ana mao ni estima sa kalibutan. Nagtrabaho ta. Unya mo ni atong naandang trabaho. Ingon ana lang. Mo na nga kung mubasa na ang tao ani, katutanan nga gisgutan nako. Kung ikaw nakabati, mahinumduman to nimo tanan nga mao gina ang kinabuhi di sa tao nga magkinabuhi kalibutanon. O mabatunan ang kinabuhi nga espirituhanon nga lahi kayo sa kalibutanon nga panghunahuna. Muna kung buot ka nga mahimong Kristohanon, usisa sa kasulatan, basa sa kasulatan. Kay pag-abot sa panahon nga nahimo kang Kristohanon, pinaagi sa pagsunod sa kasulatan, kung mangutana, dunay mangutana nimo, nganong nahimo ka mang Kristohanon. Kinahanglan andam ka nga mo pakita sa kasulatan nganong nahimo kang Kristohanon. Kini mao ni mo garantiya nimo. Sa mga tawo nga mungutana, ang kasulatan mo ay mutubag nga nganong nahimo kang Kristohanon. Pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagdawat sa ebanghelyo. Mao na nga nganong nga Kristohanon nga walay moingon ko nga walay nag-una o walay nagsunod. Kay maura man na og sa unang higayon ang magtutuo gitawag og mga gisugdan og tawag og mga Kristohanon. Mao na ang kamatuoran nga dili gini siya matuis. Mao na nga panahon na sama sa ako ang gibalik-balik pagsulti nga basa gid mo sa kasulatan. O katong kamoy nakabati
Kinahanglan inyo po ning i-share nga ngadto sa uban, sa inyong igsuon, parinti, ginikanan, sa tanan ninyong mga higala. Kay sa pagbuhat ana, dako na kayo nag-ikatabang pagsangyaw sa maayong balita. Dako na kayo nag-ikatabang. Ingon ana lang ang gikinahanglan nga makashare ta ngadto. Wala nay laing tumong. Tungod lang kay mao nay kabubuton sa Dios nga masayod ang tanang tao. Unya moabot ang katapusan. Mo nang kapag abot sa panahon nga makadungog na ang mga tao ani kun dili magpakabana pag abot sa panahon. Ulahin na ang pagbasol. Mo nang ikaw nga mintras nga nakabati ka. Mao nang katong gibasa nako sa atong unsa tong nga gabi nga kini mao na ang pagdawat sa kaluwasan. Karon mao na ang takna sa imong kaluwasan. Kini kabati nimo sa mensahe. Mo na sugod na ka og utingkay. Musugod na kapag susi pangita sa imong kaugalingong kaluwasan. Dili gina nato makuha. Di gyud nato makuha ang kaluwasan ngadto sa mga tao nga ato ang gilauman. Alaot ang tao nga mutalikod kanako o musalig hinuon sa tao o sa kusog sa tao. Wala tay mapaabot nga kaayuhan. Ug mao na inig panahon nga magausisa ka na didto na ka kung ang imong pagtuo hingpit didto na ka makakita. Mabuka ang imong salabutan, makita na nimo ang kamatuoran. Mo na nga mintras nga may panahon pa. Kay kanang gisulti sa kasulatan nga ang tao may paglaom, ang tao nga buhi may paglaom pa. Dili na sama sa panghunahuna nga kalibutanon. Unsay buti pasabot din ha. Sama kanimo nga nakabati panahon na. Na mintras buhi pa. May paglaom pa ang tao nga makakabot sa paghinulsol o mubiya sa ilang mga sala o masayod sa kamatuoran. Mo na buhatan na sugod ka na pagtuki aron ka mabulahan. Mao na ang tinuod. Mao na nga pag makakaton ka na. Dito na mabasa nimo nga matkuni nga dili mo matunto sa lipat-lipat sa tao nung kaalam nga gikabilin sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao apan dili di iya ni Kristo. Dito nakakasabot ana. Nga nag-usisa ka, uy, wa man din gitudlo dire. Dito nakakasabot. Munang sa 2:4, gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. Kanang pangatarungan nga pagtabon pagpalutaw nga husto. Nga ang bakak gamitan og katarungan, pangatarungan nga bakak nga mo'y nagtugang sa kasaypanan sa tao. Dili ginamahitabo. Bakak na bakak na siya. Ug mo nang ako manghinaot, naabot ng kauras matnek. Tanaw sa mo nang atong gikinahanglan sama kanimo. Mo nang nga kinahanglan kita nga buhaton nato ni siya. Ang atong paglaom na adire. Mo na sama sa akong gikasulti ganina dito nimo na makita makasabot ka na. Ug unsa ang imong kinabuhi masayod ka. Ug ikaw mismo masayod ka og kinsa ka. Hinumduman nato sa kasulatan duha ka klase ang tao. Dunay anak sa ilang amahan o dunay anak sa Dios. Mawala na atong isuod sa atong hunahuna. Dunay anak sa inyong amahan o dunay anak sa Dios. O kana makita nimo na kung mabasa ka. Mao na nga ang inyong pagbasa sa kasulatan ay gyud paglaktaw-laktaw para ibal-an ninyo ang tanan nga
kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Kay kung maglaktaw-laktaw ka ni, wala gyud kay makatunan. Ang mahitabo na nimo, ang imuha lang mahimo na kang pilosopo nga tao. Kaya naghunahuna man ka nga anak kay nakatunan. Mao na mahitabo. Mo nang gikinahanglan lang ang hingpit nga pagpugong, hingpit nga pagpaubos para dili ta mahimong mapahitason. Una pag-abot sa panahon, sugatan na nimo mga pagbugal-bugal, mga pagbiay-biay, mga pagyubit, pero tungod sa gahom sa Dios, dili gyud mapukan ang katawhan sa Dios. Dili gyud makabuntog, dili gyud makahimog dautan ang yawa. Dili gyud makalimbong. Mo nag-iingon ni Kristo, mabasa diha sa unang Juan 5:18, wala nay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa tao o dili yun makahimo kaniya og dautan ang yawa. Maunay mga maangkon sa katawhan sa Dios katong naninguha. Muna sama sa akong giingon, panahon na nga mangita ka sa atong kaugalingong kaluwasan. Pangitaon na to ni Dre. Dili lisod ang pagpangita, ang gikinahanglan ang pagtuo. Sundon lang ang tanan nga gisulti dire. Tuhuan nimo ni, likayan ang palikayan ug buhata ang ipabuhat. Mao na ang importante. Ug pag-abot sa panahon makita na nimo mahingpit nga makabaton ka na og kasiguruhan o makabaton ka og linaw nga kinabuhi. Ug dili lang ko kutob ako manghinaot nga kamong tanan nga nakabatian ni gikasinangop ninyo ang mga mensahe nga inyong nadungog karon. Ug kung manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kasing-kasing una-una aron mao kini ang mag-amping kanato ug magapahinumdum kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug maghari unta ang Dios kanunay aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap siya sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gyapon sa dili pa ko manamilit. Buot ka mga mabulahan. Ang kabulahanan maangkon na nimo kung gusto ka. Ug diri lang kukutob ni Higala Florentino sa tira nga niya sa Tagum, manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan o sa Lunes makita ko sa Facebook ikan sa alas 6 ngadto sa alas 8 sa gabi. Wala ang patay man.